find this segment informative, please click the thumbs up button and subscribe to stay updated with our latest news, and share this broadcast to your friends and family. Your support helps us keep you informed. Help us get our first 10,000 subscribers. Your engagement matters. Liking, sharing, and subscribing to our content not only helps more people discover the important stories we bring you, but also supports our team's hard work. It boosts our visibility in the algorithm, making it easier for others to find ways to stay informed. Thank you for being part of our community. So, good evening guys. So, ginabit tayo kasi medyo madilim. Mayroon kasing nag-order sa atin ng barbecue for 1K for an event. So, kailangan ngayon palang gabi. Pagkakas na natin kasi bukas at 9 p.m. At 9 a.m. na kailangan. So, welcome to Kabuhayan Special with me, Giselle. Don't forget to like, share, and subscribe. Sa nagsusubscribe na at sa nanonood ng video ko, thank you. So, samahan niyo ako i-prepare ito ngayong gabi para bukas ng madaling araw natin ito i-grill. Ready ka na? So, I'm not wearing my uniform. It's because it's evening na. So, kailangan lang namin itong trabahuin to prepare it para mamarinate siya at sumarap siya. Masyadong masarap talaga. So, kasamahan niyo ako i-prepare ito. So, medyo madami-dami siya. So, kailangan kong bilisan. Ito lang sa ano? Padali ko na plate? Yeah. Pag-gloves. Di quiet tayo ng mga film ko na tayo natulog man. Wala pa da. Wala yung ikon. Sumukot. Wala pa ba? Oo. Ayan yung taas tayo. Kasama ninyo. Mga naman nagkakunin ko lang. Binakta ba? Ay, oo. Okay, dinodong ko ni mother. Kusa. Utang. Nagutom ba si mama? Ha? Nagutom ba si mama? Wala. Nag-video ko. Ay, sorry. Kuwan naman. Parang may kuwan mo gahapon. Kung lima? Oh. Ay, dili na. Pulo. Pili ka dyan na. Ako man na. Tingnan na yung kwarta. Bili na ko. Mama. Sige pa. Ay, ibutalan di ako ya. Thank you. Thank you. Ya. Binakta ko. Unsa man? Kasalugan ko. Kumain ba?
Wish. Ano mahiwa. Dili ka spikas sila. Dili ka spikas para di maklaro. Wala pa doon. Pataas. Buwan niya na nakakuha na. Buwan na. Tapos kahit na natin mo. Tama ba niya, di ba? Hindi. 320 ba ani? Kilo. Alam niya ka kilo. Balik ko ano? 400. Ay, ito mahaba-haba. Buwan sa ng gloves niyo. Ilisod natin. Ikaw. Tinutulungan ako ng asawa ko. Kasi mukhang marami-rami ito. May ibang tatas tayo. Baga.
Asa na yung butang? Gimbal. Kaya ka-gimbal. I-post lang po siya. I-post. Bakit ito bisig na? Balik ba? Didn't expected na ganito kadami yung order. Worth 1,000 pesos. Plus, yung sa amin pa. Siko. Ilang piraso yung
mahina yung asawa ko sa ganito. Kasi ako nakakasampu siya, anin pa lang. Kakabalo. Ayun, wala nga. Hindi naman siguro yung bili na, no? Ako nga siya. Wala naman nagkauras. Ay, sandi. Malamot niya. Ano pa nga siya ko? Konili, konili. Balog na sila. Balog na yun. Balog na yun? Yung vlog kami. Wala pa na. Wala. Subscribe mo. Subscribe mo. Thank you pala, Dr. Magin, sa pag-order. Yan ipakita ha.
telepon mo. Ya, tadi. Ayaw pa hilakat eh. Ate, sama na. Saka lang ate. Huwag mo na nagdagan mo. Mga tulog na ragid mo, be. Hindi na. Sila na kayo na pang sila na kadaya. Pamalit dito, tikaw mo sima-sima ninyo, tikaw. Eh, saba. Kailan na natulog lagi. Kasi yung mana. Ulit klasik mo. Uy, ulit klasik. Ikaw nang nagpili na ginanadlo kay halid eh. Ano man? Ako kasi kami. Eh, kung mga sila. Tiping sa mga anak ko, alimog mo ba yun? Ang sila nga anak.
Kung sa kanangutang ka? Ang pagkita kwarta. Basta. Wala ko stick pa. Ito lang na spoil. Ibot lang eh. Patong sa ice lang. Huwag mo dito sa video. Baktas-baktas. Yan. Baktas-baktas. Ito sa talat ng vlog ka dito. So, ito sa sigal. Sulod sa resort ba? Stick na yan. Kunto ba ko? Konti na yan. Konti na yan. Sa pila din. Yan na, may hap na natin na yan. Saan na? Bulgan na po na. Ayun na yan. Di pa na kami.
ikip ng ko ano na pauna kay sos. Ano? Ano kayo ulit na? Wala na. Nagtapa naman. Wala na sa pagkatubok. Yes. Oh. Anak ko na ginoo ko na inaburan. Eskwela na din ang maglisod. So, tapos na. Ayun ako naman. Bilangin na lang natin kung ano. Ilan. Ha? So, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 38, 40, 42,
They're fighting about the port. They're choosing the biggest one and the small one. But there's no difference at all. It's the same. It's port. It's masarap pag malaki. It's masarap and lami. How lami yung kita mo Bisaya? Continue supporting our partner, lami. Kapag ikaw nakadaog ya, unsaman yung muhaya? Sa kalibo. Awaday. Oh. Apil ang day gapon nanay. Ano ni iskalibo? Bitbirin na. Uy, pwede mo apil? Bawal man ka. Daog na kadaan permanente. Oh, paluto nasa naman to. Iwag na ipaluto no. Una na kay pakuha na na niya kaduen una. Pasalamat mo na si Gwen. Oh, ikaw yung pasalamat. Salamat. Kumagay na siya na pasalamat ug sakto sa iya ha. Ako daw, be. Pahamon daw dapat ako lang isa na sa Kita na ka po. Ikaw ka. Ayun. English man, English. English ba? I want to buy the sport. Dai, balag agong taon na sa nimo Want to buy yun the pork. Oy, tagis. Oh. Biscuit, abin ako. I thought you will buy 10 pieces. Sakay ka po. Pilihan na ako drasan dako. Ay, dako na, gano'n tayo. Dako. Ano pre, magabin? Yes. Ako na yung branding. Nako, papalit mo yung mga pinata. Bigos na nakalirin. Ano, ako talaga sa kabo. Palit. Ano, pagkitas. Dapat magana. Oh. Bye, dito day. Ay, hatag si dito sa kwate ha. Isaba-saba pag ako makadaw. Oy, di ba na pwede? Push man gyapon na. Ka nang mata ni sa kabulan ba? Ang yapon. Ay, sa kalubo. Nakuha ka na panos na. Ano mo na? Ay, masangit ana. Dalapang. Adrian!
Oh. Damo uban daw oh. Dalabang, luwi kayo. Hoy! Ako na Wala siya si Maniuban. Maniuban te. Asa yung bang ba? Asa nagibilin? Nasa kahapto. Sala na kita ni Ron. Ang dahil. Adrian. Wala kay Adrian. Wala kay Adrian yan ang diole. Ron, ito gibilin no? Ito nagibilin. Mo! Kada ba? Subdrinks naman good na. Pwede naman na niya. Bugas di ay. Ay, nakay bugas dala? Wala din bugas. Ayaw na daw na bugas dala. Hawag na kayo na siya mingon. Sakay. I want to buy 10 pieces. Because 1 piece. Dali. Because it's 1 pieces. It's utang-utang. Bawal sa utang-utang. Ay, makadaog sa 1,000 kay utang. Nobody won because you already, you didn't pay it. You make it utang-utang. Hindi tama lula. Ile, mumangot ko na sa anak, be. Yawa da yun. Wala ka buka day. 10. Panhapon na ni Day. Yeah, share mo. Paulo na. Ay pila mo ka bugtulong ano Ano naman niya dito? I want to eat. Tulong ang duha. Ay, tulong yung duha. Ya, iyo. Wato yung iro na pinday, be. Hindi, wala sa akin doon. Uban ang barangay. Yo, pag-uli na ako, sunod na gito ko. Te, Wala to eh, sunod ko sa mga balay. Wala lang ito. Dali. Day. Balay lang, murag na amaw. Tiga, palaya sa Lidison. ara na dito. Gano'n na kasi. Pagkala namin pagkakuan. Pagkala na sa putan. Hindi pa ko masikuko, ligalan sa kuko. Ligalan sa kuko. Asa na mo? Asa na sa mo kay Day? Ano kung dito? Wala is kuno dito. Tay. Sino ka puno? Ano naman tayo man? Gideon! Laway-laway. Lagi mo mabuhay. Agi kwarto, giluan. Luan. Kataon, itong dinayo. Nabon na gatag yung account. Gatag kay nagkakalabat. Alam ni Day. Dali. Yan, siya bata kay Dati kasi pinabigay ba? Bara alin sa pa ito mo. Kung makisik ang lako. Si Kuan doon na kung na si buko na pulang uli na mo. Le! Wala na si Sige ba ka nagsingit kita? Uy, mo dito yo. Mo na mo kulit ang kuko. Asa gusto ko si buko? Ginakalulan ni mo. Di ba na siya ganahan? Ugpugda na siya. Ito ito. Ako nito sa lambing biyak to mo. Inya karon. Ayo, butang dito. Iluan ako na dito. Dito ay butang sa gilid lang. Inyo. Kinis ka aso. Day, alam ni Day. Kuan ana kay para nang may muagi ba yun? Wow. Uyo man gunate kay. Ma, chinilas ma. Hain ma. Dili man dili siya mangunsa kato magulala Pati lalo, ma. visit kayo manglabay og bato labayan nagbato. Ay, bato ra po ay. Muwagi ka na ba siya Kunan mapunta? siya kunan. Asa man natay ko kanang wala sila nga muagi sila. Ang ano mo kayo ka mo. Yan man pag Isa laki ha. Pila naman siya kay pag muagi na siya. Ano naman yun ni kulot kay mga Bitsin lagi ka butang ato ba? Man siya. Karne ra de bitsin. Bitsin gidagan daw bitsin ana si Kuya Joy. Sinan to. Di ba niya? Ingon ana ba yan to si Baxter nga mo ang iro? Basta maglaway-laway na bitsin na. Kuanan ba ka nang gipaunan sa tag-iya sa binangayan? Ingon ana ba? Dire mong balay na binangayan dira gipaunan niya kay nga mga similya bagong tanong. Di man mo kay diha magbugno mga iro, di ba? Pulo ka sila kabog ihangit ko. Magatubang mo to sa barangay kay anong ginunana niya mga kahayupan.
Di man tumangon sa si kulot good? Kuya ba? Namatay na dito. Di man tumangon sa si kulot? Magkuhan ka, di ba? Gapos ka mag-ito siya, mag-ananal siya sa imuha. Isa naman daw na, kaya nung nana gani magsugod naglaway ang iro, pero nun daw ni nagtuno. Oh, gata daw. Gata. Tagasukan na lang ko ang katulang ko, ba? Ang dami ko ni Timothy, katong dito daw na Saudi. Kuan ba tayo bata? Mama sa tagaran na. Alam niyo mo sabihin? Alam? Alang galing butang. Kala na yung muna. Wala na eh. Ay, ito. Hindi niyo na Labi na kung mag-uwi. Magkuhan din na dahil siya. Ang ginahan ako ato bagay kulot og buhok. Kulot ka na kayo. Lubong na mo eh. Pag wala ka, nagsisay mo, nagatag ang bulag. Lubong na mo, nagatag ang bulag. Babay kulot. Di ba wala pa toy kuan dai no ay liwat. Wala toy liwat. Pakuan ganin ang tanak ko no. Wapo bila. Pahan niyo, no? O pahan ganin ang tanak ko. Wala mo mula. Wala pa Kapag mas katirin. sila ha. Kami kayo, di man siya ganyan. Kaya sa kapatay. Mana ko na dito. Ako na dito kulot. Kasi siya ganagda ko no. Ayan, gusto ko itong suwawa na gamay ng badin. Kung gagawa, bismil, budol yung marigya. Gamay tayo. Oh, Dagmay na dito eh. Chihuahua. suwawa. Ano si Dwayne? Eh, balik mo ang tigas na pareha sa kwan ba? Pareha ba ako kinuto, pero gagmay. Gagmay tayo. Wala yung gusto ni Kupas. Gusto na ko to sa anak kay dunggan dai. Ano, ano man na, hirikirin na Nagas gani na anak kay dagdag kayo. Tulungan diri. Bro nasig din. Tay, kanang ira din dai, hirikirin ka na kulot. Hindi ba mo doon? Gani mo papat kini mo gipakuanan dai. Gwapo ka to buhok si kulot ba? Kapalo ka ato dai, gamay pa siya dai, kato si kulot. Baga kayo na siya buhok dai, si kulot mo na. Ay, tatoy pa, konsa ko si Joy na, kasi di man ganang niya. Ay, paadam to niya ako. Mga kayo dai. Itonte na ito. Problema man gani ko sa iring ni Laylay. Iring na Laylay. Sila dai. Diyan na kay gamito ni si Cirilin. Diyan na kay ibalik ko asa nimo gikuha kay tarag mawa si pa. Dito pumangita man yun sa gamit na. Wa ko kabalo kung sa'yo nagkuha. Kita mo ko silig ko. Oo, ito naman na. Ano hubal? Bago siya bike daw. Pwede siya bike. Ayaw, asang ate anak? Ate! Lumangot ka rin, lumangot. Ile! Ate, mo pa mangot ah. Nagwala oh. Una ni balik si Gideon ba? Wala. Wala? Bago yung bataan. Natanong mo. Kailan niya ang kwan ba? Bunga natin. Talong. Hindi na ito. 30 na na. Allen! Tara na, be. Ikwat. Tara. Kung gustong kape ba katong kuan katong itong bugas. Alin, hindi na magbitay-bitay. Ginahan di ko itong bugas ba katong ay kanang nitib ba. Nitib na kape. Nako ato gamay na lang eh. Naghatag ato kay bago mo. Nga seron pa. Kuya kag balay ato ba? Pila ka bundok pa tabukon. Sa tabuk pa daw sapa. Mo sapa. Dito pa yun sa bukid. Ay mabot. Yang anak ko Kaya nito. Kung makatok kung kwan. Naman patay. Dito dito. Tagis. Ibangka pa lagi daw ang patay gikuan sa sapa. Kan bukid pa jud. Sa kay kung sila kuha ganang bitang murag ganang puro kawayan. Oh. Balas sa mga kanang. Kabong nagdala. Dili ganang sa sapa ba? Kanang kawayan. Nang kawayan gud nga murag kuan unsa gitawag anak kanang gibinuhat ra gani nay. Oh. Mga gisakya sa patay.
Nagibinuan may kawayan ka ni mura giugang ka. Tawag naman kung may tawag. Balsa. Ang balsa man gud naman gud kabaw. Lahi man gud na siya na. Kanara ba na ipa uyod lang sa Oh. Ito na day. Dahil ang ilahang ko ang kahoy ra po ilang yana. Yana na sa Ha? Oh, gakit. Ato dala kong binitang bayad te ha. Wala lagi gato ni Erwin dito. Ang kuha sila. Amo gid. Bukid mo daw sila dito. Bakit niya eh. Saka pas nagbukid ko te. Saka Saka sila bukid pero ingon dito sila kanang naiwan na lang. Hindi si mga day. Nagsabog silang sapaw, dahil buhay na nito ang patay. Gusto. No, may naghatag sa kapit. Tagaan siya rin magkape. Nagkita kayo. Wala yung pinainom na ko. Nami, ano yun? Gamay na rin tayo. Ay, pero siya rin. Alam nga, bato ko rin ko. Grabe mo. Wala, patay. Nakana! Juga! Buhay. Wala jud ka diya, musiri ta ron ikaw jud pabayron ana. Imo jud kag katabang sa ilahang balay tigugas og plato. Nganong gikuan? Jaya! Dapat siya. Ikaw na siguro na ka. Ayun siya. Tina, siya. Gusto ko yun. Tingamit siya. Dali na lang pinagdari. Karong panaw sulod. Ang isa ko ba, magpurik. Magpurik. Ana? Ano? Ano po isa, gibira. Ano po isa, gabira. Ang isa na kanang anak. Ino! Tagbo pagigot, ang siya po dahil tagbo po pero namatay dahil si Herme. Baso na ko diyan. Ano basto ka na ba? Dali ka boy basta. May korto na dahil lang mabili ka dali pa sa. Dali lang kilo to. Saan mo gitaon, Drake? Drake, saan mo gitaon? Sige, kuha na kay pag mahulog na i-ukutwati kita gig ka. Ala na. Asa na lang lagi namin ng patilog ng mutan. Selingan mo ba? Dukot na. Ayok. Wala, tawag ka sa kitol. Ito raw, ano dito nila bro? Dili siguro ko interview ng guro ato kay ano hindi maka-interview babae ko kaya nagisige mo tanong ko sa pa Ay, dili, kasi kita pa sila. ano patapos ni pili ba na wala Ay, klaro. Puntay sila, try mo lang. Wala pa yung mapiglo. Ano kaya? Oy! Kuha Ay, lima. kusol na pinagpaabot. Tatay, kung ako makadaog sa kalibo. Ha? Ako may lilit ko din eh. Ano yung tagya rin ha? si paret nang tumpanay atis manday ganek tani Bakit mo yung inatambay tayo mami bago ikuha niya makuha? Mami, anak? Ayun lagi dia, nakimatapang ka ba? Kagat pa natin sila dyan Marvel. Nalala sa Madrid sa inyo.
Aba na mga kagoy. Paul, muna sumay ko. Ihatod na natin mo ng mama, Paul. Ihatag-tagod mo. Sige na ako mo. Ganaw niya ako. Kaning bakal. Mukaon ano bakal. Kaning tulo hatdo at tao kaning pero Hindi nga matagal ng COVID, lugar. Je! Paliti ko je daw dai ka card je. Daw ko dai. Ikaw daw ng champion. Ito sa si mama. Balik ka lang ang hakto. Oh, assist po daw pay-pay niya mo. Katawa mo diabe kung pinitakan mo sa iba na wag na ba niya. Ba? Yan na lang sumimat yung tao. Ginagatiran lang. Ana na wife and presente. Kanina kung ipaluto mo. Ayok mo mo anak ko. Mandun kapag sa iwan ninyo ka, magkatintan pa man na. Datun pa man mo namin sa laing-laing lugar. Iya lagi toy. Ay mag-nurse, mas maayong di pwede mo migrate o gasa na kita sa US sa Amerika. Ang mga ulo mo, ibutan na sa kawan mo. Lala ka ba kami? Eh, nakaskilid na. Ay, kape. Na, mabuti na. Okay na. Yan. Tawag ka na. Cravings lagi pala ang pangutan. Kuno mo na tanawa pangalan no. Ang sultan, nagbase sa cravings tiglit. Ina na yun. Biara tanawa. Itsul kawali. Kunti ka ang gamay. Good luck na lang. Yung taba. Taba. Uy, ayong intawag alik ko. Ay, nakadaon yung kalibo. Pila ka mga 60. Pili Andre. ikaron lang. 40. Lagi na, ganit. Opo. 60 na Mabig ko. Yan na lang ha. So, wala kayo koon Sa mapilian mo. Wala. Nahurot na. Nahurot na. Tuloy ang iki. Nagtuyo jud ko kay nakita ta ko kanta ni mo. Mubi na ni palit ko ano kay nakita. Hala ni hotdog Paul. Peter. Yaw. Pwede mo kasi bisa lang. yung mga Iya bugno. Sabi ko ko rin. Kada na rin dito. Pwede kay trabaho ron ko eh. Ah, kuwar ko lan man. Nanway. Meno. Pwede mo na. Dari ka diha. Sa mo. Pwede na. Mabay man siya. Nagtakang pag minong ah. Ano yung pinta na yun? 650. Ito ka magkanya. Mani hapon ko na. Dili mo. Kuwar na ka mo block na lang ka ilit. mga kumando kay ako naman ilabay. Kani no, moro jud punto ba ang bala ra ilabay no. Nga battery bilid. Moro jud punto balik dala ka sa 550.
Bili mo yung battery. Mga bata, ayaw na pagay sa hati. Di wala yung itong naging mahal. Ha? Daghan kay kog bulingo na pud. Mag-urang ta ko ng laban. Ha? Got the ball. Iyad, go ball. Lahin ako ka. Ako, ganun to. Das na. Limited. Limited. Limited na. Meron ako nakuha. Meron ako dyan. Okay lang dyan. Pranali to te. Hindi man to ganun na nagtindog-tindog. See? Ako ba nga bilhin? Turun, may tiga. Start ka, Jake. Ha? Start ba? Please, man daw. Out. Ay, ikaw rin ba, Jake? Oh, stop mo, Jake. Mau mana impil na may trabaho na. Yaan na taka. Oh. Tulo na to imo haje. Upat. Unsa man? Ay, tolo day. Ako, ginawa dyan. Hero kayo. Kape. Buguro ko matay. Bantayan ang bangko te ha. Eh di ba yan na? Normal. Normal. Disipulo yan. Ako ba yan ang ipangay sa basurero kaya may nalang lingkudan. Oh. Paul, luto na Paul. Ako gabi, Jay. Gabi, ako ay darin mo tagay. Mabaw, baso. Dinalian lang ito pagkainuman. Ako na dyan eh. Lang sa tunggo? Pindi yung scatter. Ako tag-scatter. Ako na pakinit lang dyan. Ano ba na? Nagtarong kung wala ko ito. May ka. May. Pagkarin, masid. Dili na magdagandagan. Dili na magdagandagan. Dili. Gabi na. Dili. Sige Mia, madagmag kay ka. Masamad. Ano pa magdagandagan kay gabi na. Yaw. Sige, kay tagwal pagwakwak niya. Sige. Wala ka, tagwal pagwakwak. O, di na mulakaw ha, muli na tarong. Dili na, ugma na po. Apa si Gwen? Pangit kay Kuan Rondino.
Paano kayo mga limited to? Paano kayo pangalan? Nakibak. Kayo pangalan, mga limited na skin mo. Kaya lakibak to pangalan. Epic skin, oy. Epic skin ba? Laki ba? Pangit yun. Ginasundok ni Gwen. Kita na rin mo ginasundok. Ako yan. Compare sa putem mo, no? Di nyo ginasundok. Baya-baya. Ano siya kauban? Sabi kayo, ano siya kauban uli? Ano sa karnit dito? Ano ba estudyante rin mga missing? Ano man ano? Ha? Di halang ni Je. Tosa sa atin. Ano naman ito? Okay, kontra siya. Ito, banin na si Juan. Banin na lang. Ayun na, kaya rin naman rin. Bili mo kalaban. Hindi. Lag ka ba din? Humo lang sana ako sa susa. Ah. Sugi lagi nih. Oh, so may ganyan rin. So, konti na lang yung paninda natin, guys. Ate, yan ang pangalan ng hindi ba? Iya, kuhan niya. Hindi kayo maklaro si Sir sa likod. Kuya ka naman. Taos na ulit yung magsugba pa kung pagkaon nila. So, the winner, the 7th winner, na-claim na po niya yung prize. Kaso, estudyante po siya. So, umuwi na siya. Pambaon daw po niya yun. So, tomorrow, another winner na naman yung i-award natin tomorrow. So, this is a life. Nako! Ikaw ka din dito. Ina mo rin rin. Len! Isaw, Len, isaw! Ali, Len, isaw, Len! Good morning, Len! I have another customer here. Just spoke up. Sabihin na ako. Tadi 30. Thank you. Ato na ta? Ano sa kukoy? Wala daw sila sudan. Sila mami sunod. Kukoy, magdalag sudan. Dali lang. Ha? Ato na ta? Ha? Dali lang. Tawag pa si Marvin. Di mag-ilis sa kuko. Alang ni boss? Oh, dalawa. Oh, ang winner ni mo. Kasi di, dako na katag pero nun. Kaya, mag-isi ang isa. Uli, pulura na. Alang ni boss? Mag-isi na po ko. Ito kang zero sa kanay. Ano, hanap lang sa mga zero. Hanap no? Ano na? Ay, dako na kaguna. Sa kalibo na ba na? Sa kalibo ko daw kay ini. Murang gikuanan. Hindi yung eskwela ani ugba ba? Ay, paningon mo sa lawa Pa siyo. Ikaw man ako. atin na na muna. Amo na ba yan ng SPX? SPX na mo ugma.
Mukha si LJ, mukha to dito. Ako lang. Marvin! Sabay na, nasa muam. Ikaw, sundo. Mato ini kuman. Ay, sabay na lang kayo na Nasa para muam. maka-school na. Sabay, mami kakuri. Ay, udah. Uy, tomorrow daw ba? Sabay lang kayo sige ha? May nangitabi si Sige siya pa uli. Oh my God. Hindi na agad ba rin ko? Adi, may serwe na, ma! Kasi tapos na dito, mga balik ko sabi ko, dito na tayo makita sa kanainig na ba? Pag Ito siya nung dami, kung gusto kayo si Sige, gusto kayo sikat. Sa palingki na minaog niya. Bakit as yung kugusa. Kumakto sa nantoy, mag-jeep na nantoy, sinis na Nay! dito, isa na Nay! mo. Manwan! Good lagi, si Erwin lagi nagkugo sa iya. Pagbaba naman sa jeep, nasa si Erwin. Balday! Nasa ko lang yung kanto. Pag-uwi sa pag na jeep may pag-uwi. Sila Jim Boy. Siya, nagsibang man siya. Ay, nagkuhan to. Pero nga ito lagi sa isto. Gusto lukuan. Kahoy. Naguna niya. Wala ko ba si Kuan ha? Yan, nagtatol. Ay, labista di ay. Doon nga dito, God. Ito. Marvin! Marvin! Yan po dito ganina. Te, ako sa kanay mong lubi. Kung amaw ka. Di ko sa kadulura ng lubi ha? Sabi ka, dulura. Ugma! Ugma, guys! May kulis naman ta, ugma! Kulis ay ugma! Masulay ka! Lulis mo ang garo. Ay, ano na wala akong damatay na, mag-inform ka si Pili mo na yung ano. Nagula pa mong kupi. Huwag mo yata yung teacher. Labahan ka na kung kaya nga lebe. Wala ba? Meron kong aga. Di ka dali lang dito kayo, ha? Katon? Ay, panawar ako dito. Kahapon lang. Nila sige. Batang pinihirap. Una man sila. Marvin! Kasi yung pasilahon. Bayot na siguro ni. Wala kayo. Lugaya. Lapa. Ayaw ko na ha. Wato na Okay, po ba? magkala ko. Inom mo din ko ano mga ugat mo sa ina. Oh! Dali sagot. Oh, kami na. Wala pa ni bayad ka Linlin ha. Dali sa, dali ba? Dali sa. Dali sa, kanakulin na ko. Asa ang mga cellphone? Ako sa una ha. Sino naman si Linlin? Asa yung kabalit? Assignment na muna ka. Tawag ato. Sir? Dong lapuan bito na ugat. Alingato. If you find this segment informative, please click the thumbs up button and subscribe to stay updated with our latest news, and share this broadcast to your friends and family. Your support helps us keep you informed. Help us get our first 10,000 subscribers. Your engagement matters. Liking, sharing, and subscribing to our content not only helps more people discover the important stories we bring you, but also supports our team's hard work. It boosts our visibility in the algorithm, making it easier for others to find ways to stay informed. Thank you for being part of our community.